Fire Prevention Month, Gibuksan karong adlaw pinaagi sa Unity Walk sa Bureau of Fire Protection Region 7. Community empowerment pahugdan sa BP alang sa mas epektibong awareness campaign paglikay sa sunog. Ano ang report? Dili sunog kundi pagpukaw sa Katawhan ang tumong sa mga bombero nga nagpatingog sa ilang sirena atol sa gipahigayong motorkada ganinang buntag. Gilibot nila ang nagkariang mga dapit sa dakbayan. Unang gipahigayon ang Unity Walk sa mga kawani ubang mga katabayayong sa programa sa ahensya. Tiyuha sa Unity Walk ang hugot nga partnership sa Katawhan o sa kabombirohan paglikay sa sunog. Conduct tayo ng Unity Walk. Actually, ang objective namin is kalampagin natin yung mga tao na itaas natin yung level ng awareness sa fire safety. Kasi hindi lang dahil sa Fire Prevention Month. Nung pumasok yung month of February, medyo umangat ng konti yung number natin sa sunog. So kailangan i-establish na namin yung partnership with the public, yung community natin na talagang vulnerable sa sunog. Suma ni Fire Senior Superintendent Gilbert Dulot, target nilang maubos og 2% ang sunog sa rehiyon o mas maayo nga way mahitamong sunog tungod sa pagmatngon sa Katawhan. Sa record sa Bureau of Fire Protection, 58 ka sunog ang nahitabo sa buwan sa Enero ug nausay usa ka sa buwan sa Pebrero. Kadaghanan nini nahitabo sa dakbayan sa Sugbo. Apil na nini ang tulo ka sityo sa Barangay Ermita, diin daghang mga Pinoy-anan ang naugdaw. Ang pagpasagad sa mga tao ang usa sa nakaingon sa sunog. Overloading. Overloading in the sense na hindi natin na-compute yung load tapos yung electrical system natin hindi appropriate dun sa load mo at wala kang mga safety features para doon sa electrical system. Samtang admitido ang BFP nga kuwang ang ilang makahimanan apan gipaningkamutan nila nga mahimo ang responsibilidad nga gisangon kanila. Aduna sila 204 ka mga fire trucks, 170 ka mga bombero o 134 ka mga fire station o substations. Gibutyag sa BEP nga adunay 20 pa ka mga lungsod sa rehiyon ang way mga fire stations. Ang kasikbit ng mga lungsod nga naay istasyonan mao'y automatic nga mo responde sa alarma sa mga munisipalidad nga walay mga bombero. Ang arrangement natin dyan, yung pinakamalapit na munisipyo, siya yung nagbabantay. Parang meron tayong clustering ng municipalities na wala pang capability sa fire suppression sa fire prevention. Ang fire prevention dili lang kuno angay himugatan matagbuan sa Marso kundi adlaw-adlaw sa tibok tuig. Hopefully, hindi lang yung Fire Prevention Month activity during March ang ating ma-highlight dito, but all throughout the year dapat makita nila yung kahalagahan ng fire prevention na campaign ng BEP in partnership with the community. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.